Murag ubay-ubay gid nato ang medyo sakitan maminaw aning mga pagbasa karon. Gisakitan ba mo? Wala. Wala lang. Mga hardened heart na gidayon tanong. Sa unang pagbasa, giingon diri pagsulti ni Santiago, kamong mga dato panghilak o pagminatay kamo. Grabiha, no? Kalahi ra sa iyang panglantaw, nga kita unta dinhi pakpakan manato, daygon manato ang mga taong kabus nga mahimong dato. Gani mo na atong kasagaran i-testimonya aron madasig ang atong isig katao nga, don't worry. Karon kabus pa ka paningkamot, madato ra ka kay akos una ingon ana sa ko. Di ba? Muhisgot dayon tag mga tao nga from rag to riches pagkanindota, pero ang gisultin Santiago panghilak mo kamong mga dato og pagminatay. Yung kung gitutukan dato day mo. Mao ni siya. Nya kinsa man ang gidasig dinhi sa atong madungog nga mga ebanghelyo o mga sinulat, ang gidasig o gidayeg og maayo sa Ginoo o sa mga kaning atong mga nagsuwat sa Biblia, ang mga kabus. Ang mga kabus, matud pa ni Kristo, lukso mos kalipay, basta hutdan mo kuha sa tanan nga inyo, apil ng inyong dungog o kinabuhi, lukso mos kalipay, kay dako ang ganti nga inyong mapaabot didto sa langit. Mutuo mo ni Hesus o nilang Santiago o uban pa, mutuo mo dili? Pastilag tinuod patang mutuo, no? Hurot nagkapalit atong slots. Okay, kuha na lang gud ni 6,149 og pulos lang kita mutuo nga ang kadato di ay mao day ni peligro kayong makapahilak og minatay nato, ato dayong ipalit oy. Ngano man pagkadako di ay og premyo sa tao nga manghatag. Ingon Gus Kristo sa atong ebanghelyo, timan ininyo kini, ang mupainom kaninyog tubig tungod kay kamo iya nako, makadawat gayud og ganti. Tubig lang ipainom, makadawat na kag ganti, basta mutuo kang pagbuhat nimo ani para ni Kristo. Kinsa man ni si Kristo? Ang simbahan. Di ba? Ang simbahan. Basta mubuhat tag mga butang para sa simbahan, kana dako yun taganti. Bisag usa ka basong tubig lagi ihatag, unsa na kag mopalit kag one slot. Pila na ka basong tubig atong one slot karon sa MMHD, di ba 1,000? Pila na ka basong tubig ang mapalit nimo sa 1,000? Di inig abot sa atong kuan, sa atong consecration sa kapilinya, manambong dito tingali mga 4,000 or 5,000 katao, makapamalit tag mga tubig para nila, or makapainom tag tubig para ilang ipainit, ilang kay mag-overnight vigil man na gikan sa April 3 hangtod sa April 4, mag-overnight vigil, 14 panginahanglag tubig na dito niya, hangtod na gina siya inig ka mga alas 7, alas 8 buntag, inig kapit sa 4, 14 nang ginahanglag tubig. Kana tubig ra gani, unsa na kang pagkaon, di ba? Di og mopalit kag slot nga usa 1,000, di siguro nagyong perting daghana nimo ganti dito sa langit, pero wa man kayo ni palit. Atong halin ni abot na og 3,851 slots. Atong pakpakan ang namalit, daghanan ni ganti. Naighisgutas Kristo dinhi nga usahay di kay taka ang una-una ra gid nato one-sided ra ba. Kaning niingon siya, matnguni ninyo nga dili kamo makaangin niining gagmayng bata
sa pagpakasala. Kay kung makaangin mo aning gagmayng bata sa pagpakasala, mas maayo paghiktan ang inyong liog o dakong galingang bato nga itambog mo dito sa taliwa sa dagat. Ato pa mas may pagpatyon mo. Moto iyang gitag sa tagsa pag-explain kung ang imong kamot mo'y hinungdan tuong kamot mo'y hinungdan makasala ka or makapaangin ka ning gagmayng bata sa pagpakasala, putla na lana. Kung ang imo ganing tiil mo'y makaangin sa pagpakasala or maka-influensya ani mga bata sa pagpakasala, putla na lana. Kung ang imong mata maosay makaangin sa pagpakasala, lugita na lana. Nakasabot mo ani. Ug ato ning sundon literally, awa na gyud mo simba dinhi. Kay mahurot man gini kaputol atong tiil. Kinsa pa may muanhi, mahurot man gini kaputol ning kamot nato. Saan pa man nato pagpanguros. Ang ako lang mag-una ang pari. Saan pa man pagdupa-dupas pari diri, putol naman kamot. Nya pulos naman sa tabuta, kinsa may muagak padungan ni simbahan. Di ba? So unsa man day meaning ani nga kining atong lawas dili nato itugot nga mabanlod sa impyerno. Diin tua didto ang kalayo nga nagdilaab ug ang mga ud nga dili mamatay adto ta magminatay didto. Pasabot ba? Dili nato gamiton ang atong lawas sa pag-influensya sa atong isigkatao nga mubuhat og mga butang nga makapaimpierno. Og ang makapaimpierno gyud nga butang kanang mahigugma na tas kwarta. Mao na nganingon atong tubag sa Salmo, bulahan kamong mga kabus sa espiritu. Sa to? Kay ila inyo ang gingharian sa Dios. Nainindot kay diri nga kana ganing kuan gisulti sa ikatulong tingaling stanza. Ayaw kahadloki kun ang tao mahimong dato diha nga ang kabahandianon sa iyang balay motubo, kay kun mamatay siya wala niini iyang dadon, ang iyang kadato dili mosunod kaniya ini kamatay niya. Tinuod gid na bisag unsa kadato imo ra gid nang ibilin ang tanan, wa na jud kay gunitan bisag usa ka buok sinsiyo. Anay usay rosaryohan na lay pagunitan. Usay eskapularyo na pagikabuang sa uban, putlon pag yung rosaryohan kay para dili kuno manakod sa uban. Putlon ba sumpaon kuno ang kutay sa kamatayon, mahug na lang yung tuo-tuo. Nya gahigda in taong minatay butang-butangag pagkaon diri sa kilid din agyon mukaon bisag usa na lang kahiwa nga naman wa na lagi so di na juga katilaw sa imong katong mga luto-luto nga labi kayo ug mao na lang ginaiimog yung anha na lang jud ka diha maimpierno ana mga pagkaon kay daw kay kag pagkaon di nakatilaw butang-butangan na lang lagi ang mga ulmigas na lang, kana na lang mga aliwang mo imukaon, tugdunan sa mga langaw, nya tuo sa ang nagbutag pagkaon siya, ang iyam ng kalag, na nahimong ulmigas, looyan mo no, mahimo laga ulmigas. Nahimo kang aliwang, sige, lingian na imong tupad, na mahimo ra kang ulmigas, sige na, ulmigas ra ka magkamang sayuta nya yatakan rapod ulmigas kay ingno naman mga utitod mao mangguna kalag sa daghan lagi sa nangimbitar man na siya kauban naa sa day mga kauban nga nahimo sa mga utitod kutob na lang kita nang tuo pero ang tinuod biyaan gid ni natong tanan biyaan ako karon igumagmisa nya atakihon dayon ko nya mamatay ko sa heart attack biyaan din ni tanan bahala na mo mubayad bahala mo mubayad ani mga slat-slat ini bahala na mo diha mawilit ana dili pero pag kanindot kun ang atong lawas
gamito nato pagtudlo o paghimog example nga ang tinuod nga kalipay ug ang tinuod nga kabalaan ug tinuod nga value sa atong bahandi naa sa pagpaambit niini kaysa pagpatubo niini. Ang dako karong skandal sa kalibutan mga igsoon kanig yung gugma sa bahandi, kanabang pagpatubo, kanabang pag-ilad nato nga kung madato ka hayahay ka, na kung madato ka daghan na ikag kwarta, ikaw ang pinakamalipayong tao sa kalibutan. Usa na kadako kayong pagpangilad ro sa kalibutan na daghan kay natong nga skandalize ana nga ilad. Ug mao nang nagpinatyanay na ron ang isig kanasod gaggubat na tungod anang bahandi atong mga politicians way hunong dinautay siging away. Kuhaan ang kwarta sa atong politics. Ayaw nagsweldohi ang tanang mga nang naglingkod diha. Ug naay mudawat og sweldo taktakon, napay mudagan? Wa na sulay ko no nga wa nagikolekta, napay magpari. Ambot lang. Pero sa tinud-anay naagyon kay ngano man way kolekta to sila San Pedro, kadto sila San Pablo, kaning tanang mga pari nga atong giintron sila San Agustin, wa to mag-apas ana, kuhaan tos tanan apil ng kinabuhi, magpari lang gyapon, magmadri lang gyapon. Way kolektas Mother Teresa, way kolekta to silang mga models na to nga mga madre, nailad lang sad mi. Kadaghanan na mo karon nailad na nga sa among pagkapari magsalig mis kwarta. Ingka maligya lang kag slat pader. Na maligya lang kong opportunity na magamit ang inyong kwarta sa makapalangit na paagi. Maura na siya. Nganong di man ta mahigog mas kwarta? Kay ang kwarta pakapin sa atong paggamit sa lawas sa pagpangalagad. Kanang kwarta mo gawas lagi na basta mga lagad ta. Mo ba ni mga bata dinhi kanay mga sasing boys? Bisan tinuod wa gina sila makaton, pero ako gina silang gipakaton nga ay mo pagsig pangayog kwarta, pangayo mo trabaho nga makapangalagad tas katilingban kay manggawas lagi ng kwarta basta mga lagad ta. Tistingi ko no ninyo, usaba kapag pangalagad sa imong pamilya, kung mananom ka, pangalagad ba na dili? Nya inigtanom ni mog saging, mga gabi, uban pa diha, mga mangga o uban pa mga fruit trees. Inigtubo ana, nya sigihan gina ni mog tanom. Unsa may mahitabo? Mubunga. Inigbunga, unsa may mahitabo? Nana kay kabaligya. O ana, di ba? Di mo kwarta na sana. Usa ba kapag pangalagad ang pagtukod og mga balay? Ha? Ang paghimog mga sakyanan? Yes. Unya, og imo nang buhaton, ato na siyang himuon kani mga infrastructures, kining mga gitawag na itong mga opportunities sa mga tao aron makapadayon og trabaho, mo produce man ang kwarta, mo produce na mao na ang resulta. Porti na itong daghan ng kwarta kay kugihan man sige magpangalagad, kugihan man kay way mangawat, way magkorupsyon, kay wa man sa kung mag-apas anang kwarta, ang ako pangalagad man, pero mo daghan ang kwarta, inigdaghan sa kwarta kitang tanan. Unsa man? Malipayon. Basta wa ka mahigugmas kwarta. Pero mahigugma na kas kwarta, ang uban di na mo trabaho, mangurakot na lang, maglingkod-lingkod na lang, pirma anang na ang mga papers nga dunay dagko minilyon nga madawat, din ana sila mananom. Ang resulta karon, gasigi na lang tag kinawatay hastas internet, mga hackers sige nang pangawat anang kwarta dihas internet, dihas mga panghack anang mga bank accounts. Unsa may sunod? Wa nay mo trabaho aron mga lagad, mga robot na gipatrabaho, mga tapula na kitastadan, kadaghanan ros mga batanon di na gani ka panglaba, di na ka panglimpyo sa balay, kaysa may nang limpyo karon sa balay kasagaran. Ang mga tiguang, ang mga tiwasunon,
nga naanad atong manual nga pagpanglimpyo. Mga batanon, sige na lang tulpo ka nang naang screen. Sige na lang tanaw. Bisag maglakaw, gadag screen. Mga 2 years old, 3 years old, gadagid anang screen. O imong kuwaon, o ibalik. Kada na ilang kalipay. Nya unsa may sunod ana? Mahimo na ng tapulan. Gika na sa atong gugmaan na ang mga kwarta, comfort tanan. Ang resulta, hagba ning atong ekonomiya. Wa na may mo trabaho. Mga 50 years from now, 100 years from now, imagine kuno ninyo ning batasan sa inyo ro mga apo o mga anak nga mga naapas mga 5 years old, 10 years old. Kasaligan ka ng ilang kaugmaon nga naa na lang gasig tan-aw nang naang computer games. Sige na lang tulpo ka ng cellphone, din agani mo rosaryo, din agani mo simba, di na gani mutan-aw sa silingan kung unsa na ng imong kahimtang diha, mo na nag-awas na ng atong mga kanal diha, na naglinaw na ng baho kayong tubig, wa na'y mo limpyo. Nga tapula na kitas tanan. Anong suko mamunako? Kani siya, generic ni nga pagka-analyze. Tingali futuristic, pero magbantay ta. Kay mao lagi si Kristo ang gihisgutan diri, ayaw iskandalize ang mga bata. Kay nga naman luoy kay na sila, layo pa kay na sila travels kinabuhi. Ya imo nang gisugdan karon og lipat-lipat nga ang kwarta, ang comfort kanang games mao nay makalipay nato. Dili oy, ang pag-ampo, ang pag-alagad ug ang pag-antos para sa kaayuhan sa uban maunay makapalipay ug makahatag og kalambuan, lawas og kalag. Basta magsigitag ampo, magsigitag alagad, magsigitag antos para sa uban. Part gini, integral part gini sa kinabuhi nga dako kayong impact sa atong kaayuhan og kaluwasan. Alingi anay mong tupad be. Inakusog kang muampo, kusog kang mualagad, kusog kang muantos. Ana magiro ba dili ka antos kang ilang buhok mo puti ipaitom gyud. Kay magantos silang magtan-aw silang naong nga tiguang kuno. Di makaantos magtan-aw ng ilang mga kunot dinhis ilang naong ipa unsa na nga ana kanang ipainat gyud, ipainat, facelift. Og di man gyud bada dinhis naong inaton, at least diha sa cellphone ipakuan, ipahamis ang naong nga i-post dayon. Ga-imagine na lang siya siyang naong kay naman sanay sa ilang app diha nga mo muhamis imong naong bisag gansal-gansalon kayo. Hamis na kay kag naong nya imo dayon i-post dito. Nasa uban di gyud kaantos na siya kana ganing effeminate or masculinate. kana bang tumboy pananglitan ang iyang pagbati maibog sa siyang isig ka babay. Di gyud kaantos makigrelasyon gyud og iyang isig ka babay. Nya ang kanisang ni ang laki nga ang iyang pagbati babay, di gyud kaantos nga ako na lang ning pugnan kay di man gini maayo. Antoson ko lang iampo ko na lang makigrelasyon gyud laki. Di gyud kaantos ba? Ang resulta kusog kayo ng ato rong homosexuality. Nya sala na dili. Pertinda ko ang saan na tungod kay di ta mo antos nya di ra basad mo ampo ang iampo hinuon Ginoo tagai intawon kong kwarta aron maka transplant ko sa akong genital organ. Kay nagantos nagyud ko ani. Gusto nagyud ko nga maka-feel ko nga I am a truly woman bisan pag man, nya a truly man bisan pa kog woman. Ang kanabang gusto tang mawa ang pag-antos. Kami sang mga pare, usa ka dakong antos nga nanaon tatoy imong nainlaban. Unya ang katosang imong nainlaban, nainlab pod nimo. Ana. Nya magsigig ingon, I miss you. Ana, nya nindot gid unta kayo. Nya kay di man angay, moingon ra yung pare, Lord, I miss her. But I will not do this. Nya hilak dayon. Di ka antos oy. Oy, moingon gyud, see you. Ay lang pagkuan pa dirha, ay lang pag kana ganing sulob kanang imong pagpari kay mailhan unya ka.
Napita lang ko diri, tinted man ka na imong sakyanan. Siya, oo kompleto niya. Tinted ni. Nga, ay lang pakita dia, dito las unahan, lakaw to unahan, sa kay gabal-habal, hapiton ti ka dito. Karon di ka makita sa inyong silingan. Di gid kantos, mo sa nagibuhat sa inyong mga banagon. Maro sa ilang gibuhat. Mag-abot pa miya na usahay. Nya og antuso na nato, di ko magpakasa, bahalag nindot ni para nako, lami ni para nako, antuson ko ni kay sala ni in relation to God's commandment. Pagkanindutas kalibutan puy-an, why mga broken families, why managhilak diha nga mga asawa o kahabana maghilak kay nangabit na ang iyang asawa urbana kay wa kaantos anang na ang gitawag og lawasnon nga panginahanglan. Why parishioners nga mas scandalize sa pari nga nay daghang anak nga sigil nga pong dupa-dupa, sige nga pong kolekta, musikan koleksyon pa nga nahibaw ang kadaghanan nga naay anak nga gibuhi. Waon tay mas scandalize ni ana. Hinaot pa unta mo abutan nga level ug unsaon man gamiton ang lawas, mata, kamot, tiil, bakba sa pagsunod sa Ginoo, dili sa pagsunod sa atong gusto, kay base niya kitang tanan magdungan tagsud sa impierno, kanindot magsungan tagsud sa langit. Katong gusto malangit, manindog ta.